Hi guys, this is Katik, ang inyong amazing, addicting, dili masugo na internet hati. And this is Katikaran kung asa magstorya ta sa mga dili nato problema. Let's talk about me. I'm your host, Katik. Kung guys, nami sa gawas, naami karon diri asa Molabe Community Market kung asa nganong naami sa gawas kay burnout man ang mga istoryahan. Magets ninyo? Burn, tas out, outside, outstanding. Oh, dili na masabtan. Ana di ay yun. So karon guys, naatay guess another outstanding pod. Lo, si Kenti guys, ang inyong favorite That's internet me. Hi. therapist. Hello. Hello. If you guys are not familiar with me, kay daghan ba tao ba nga kanang makitaan ko nila in real life, like moingon sila nga, ay si Kente din ni Bisaya din Wala ni siya. mo ko kay Frog Hat. Ay, exactly. Wala ko nalimot ko dala sa akong frog hat today, pero you've probably seen me sa inyohang like FYP before na nag frog hat ko og like green, and then usually like mga self-help na content, stuff like that. That's me. And Bisaya ko guys. And I'm here with Katek. Yes, of course. Kanang nag-collab mi guys no, nag-video mi sa TikTok. Daghan jud nag-comment na, si Kenti day na. Wala gud siya iya, wala gud dili gud mailhan kay wala iyang frog hat. Mm. Like, yes. Mo na siya si Kenti guys. Alive. Musta ka Kenti? Okay ra. Actually, nasad ko podcast guys on my own personal. Real. That's why pag ingon ni Katik na maggama daw mi og episode G kay ko kay murag it's something that I do good na ganahan sad ko. So mao na Maayo. siya, mao ni among ginabuhat karon. So mao na siya ang ako ang kuan ron take like murag bitaw gikabisihan Mm-mm. ang ako ang podcast kay summer pa man ay summer ba, summer vacation like literal nga wala mi klase karon. So mao na akong gikabisihan guys. And for next week na mi klase. Ikaw kamusta makakatik? Kamusta ang Actually, life? klase ron. Naga-online lang ko. And then, naga-online. Hapit. Ana di ay. Naga-online lang ko guys. Nagsugod na actually ako ang klase katong August 5 pa. And then, kanaganing naagihapon ang feeling kenting hala basig dili na ko ni makaya tanan ba kay di ba naga-work ba ako, naga-travel and all. Tapos napay school niya. Ang school di ay kay kanaganing kanang need jud face to face. So, mo to siya nga siguro karon maka-feel ko nga somehow okay kay naplastar na ako ang mga assignments. Maayo na siya manding. Good Kaya, luck sa no? imuhang endeavor. Ayaw, dapat dili good luck. Dapat dili ta mag-rely sa luck. Dapat do Good your luck, best babe. always. Sige. Ana di I do your best day ante. Oh, dili mag-rely sa luck. Alright. Pero bitaw mag-ask ko ba about sa imong podcast? Di pod ka maka-feel o kanang burnout while making your podcast? Ako ang magong podcast na personal na podcast. Bago pa man na siya. Mm. Nag-start ko sa akong podcast. Ay, di na siya bago mga last year around months. Pero I still consider it na bago pa siya kaya ang ako ang episodes na put out kay mga 10 pa siguro. Like once a month ako mag-put out. So, I would say na sa ako ang pag-create bitaw sa ako ang own na podcast. Wala pa ako na burnout. Real? Ala, masig ma-burnout na siya. Ako naka-feel na kong burnout sa pag-thirst trap. No? Kay, I feel like wala pa na ako nakuha ang validation nga need na ako. So, na-burnout ko dito. Actually, kabalo ka, ang burnout, kung ako pangutan-on ana, naka-feel na ko og burnout yun. Like always, and even right now, naka-feel ko burnout. Like sa imong like content creating or sa Oh, as a creative ana. Sa content creating, 'di ba? Sa una like nagsugod ba ako around 2019 and Ay, tiod-tiod na po dahil, no? ang Tiod-tiod taod-taod pa. na. And then mao to sa katong 2019 kaning pag content creating nako wala gyud nako ni siya gina-take seriously ba. It's like a hobby lang good na kanang ganahan lagi ko mabuhat og video. Nagsugod lang jud ni siya as gara-gara lang. Then wala gyud ko naka-imagine na this will make me employed gani or kana ganing naa na gyud siya pulos sa kuha. So mo to niya, 'di ba? Every week gyud to, every month na adyoy ganap nga kanang tinaglima ka kanang ang mga videos kay medyo kuan ra god like impromptu lang ba so kanang kada buhat na ko sa video acting sa camera edit din dit so ana god pero nataod-taoran pod
di ba 2020 ko 2019 ko nagsugod, and then nag-boom ko around mga 2020 ana. Mm. Pero na burnout jud dayon ko 2021. Can you believe that? Like naundang guna tanan, nahat guna tanan na mga Mm. videos nako kay I think naapas gyud ko. Murag naapsan jud ko sa burnout. And I think ang reason ana is wala nako na control akong sarili. Mao nang isa sa mga reason gud gani nga nganong ma-burnout ang isa ka tawo. Walay control Mm. or kana ganing ako manggod kenti kay dili ko ma-aware nga na-stress na day ko. Mm. Kay nga na ko mailan jud nimo nga agwantador kay ko nga tao. Kay Mm. dili ko makabalo nga na-stress na day ko. Mm. Like mag-asos ako self na stress na day ko. Abi ko wala lang. Mm. Like nga na ba? Like same ba siya sa imuha nga feeling? Ang ako ang manifestation sa burnout kay mura sa siya ging ana na ay kanang naamagod ko specific jud na reason why ma-burnout ko. Ato sing i-define ang what burnout is. For me, murag sa creative region siya na side kay daghan magunog other Yes, ayo. daghang other variants bitaw bale ang being burnt out kay na other people na ma-burn out sila with their jobs or ang uban sa ilang school. Well, for me, ang ako ang burnout that ato ang storyahan today kay murag strictly sa akong creative na side. So mo na siyang burnout. Burnout to me is kanang murag bitaw para sa imo nga the things bitaw na murag you do so casually before because you love it. Like for example, anak ka nga murag gara-gara ra. Nga na sana akong pag-start sa akong videos ba na ganahan lang jud ko mag-create og videos kay murag mag-spark lang jud siya joy. Unya i-edit na ko diretso nga na. Unya nahibal-an na ako nga na burnout na ko kay dili na siya nga na sa pamati. Like Kaayo. pugso na nimo imong sa Di ba? pugso na nimo imong self. Mura na siya chore that you have to pass through, di ba? Like before magamo kog video like diretso na jud na like I don't care kung na tama ba ang lighting pero nagkadugay nga murag dato na ko na realize na medyo na burnout na ko kay maghunaw na kog magamag video kay kapuya ni oy muraging ana, di ba? Feel nimo ba na Bugat force kay siya sa pamati. Bugat siya sa Kaayo. pamati. na feel ko na same pod. Actually, mapansin nako ma-burnout ang usa ka tawo if ang isa ka butang kay repetitive na ba, no? Less mao na siya ang ako ang Ang word. burnout. Mao na ako ang Ang- one of the main reasons why na burnout kay ko. Ano ni siya? Nag-start ko og like kanang TikTok jud nga kanang murag self-help bitaw kay 2022 guys. Unya na ako'y murag na crack na formula na work jud siya sa akong TikTok algorithm. Kanang mo favor jud bitaw siya sa statistics sa akong account 2022 mo na siyang mga skit type na videos. Sa so good, okay pa kay siya kay kanang hala murag akong mga videos kay doing so well kay siya ana-ana. So, ang nasa akong mind ato, sige since ang mga skit videos man ang mo do well, mo akong balik-balikon og gama. So mo na siya guys nga ang ako ang videos before kay almost all of it kay skit jud tanan unya kadugayan bitaw ana as a creative kay mawadan jud gagana kay murag mawala magud ang imong creative freedom bitaw to explore other options. Kaayo, Unya, real ba yun, no? Mura sad kag ma-pressure di ba kay pag well at least for me kay perfectionist man gud ko ba unya kanang pag makitan bitaw na ako nga mag-do siya well murag dili na ko ganahan nga mo explore bitaw og other like creative types of videos like ganahan gud ko sa una nga mag-vlog bitaw kanang mga a day in my life pero magunaon ako na dili na lang nako ni buhaton kay kanang murag basig dili na siya as successful as my skit type na videos so mo na siya kanang ako ang self kay gina-pressure na ko to stick to one creative bitaw na expression mo na siya murag maka-burnout yun na siya nga nang ba Real kaayo nang maka-burnout jud ang repetitive kay mo may nahitabo sa ko kay kana ganing 'di ba repetitive na ang mga skits and all, and gusto na ko ba nga ipabalugod sa lain po na tao nga I am more than that pod mao na kana ganing isa pod is kana ganing i-expect sa tao sa imuha Oh. kay kung oh my mag-post god so true 'di ba kay kung mag-post ka Tinuod. og like different from your kana ganing default na kanang create kanang sa imuhang content good gani sa default nimo na content kay mingon sila hala nagbag-o na ko lahi na lagi mo content so like ma-pressure pud ka ba kay kana di ba unsa ra ba gud na isa ra imong audience baya kay mo baya jud na ang naga-support sa imuha and then maka-feel gyud ka in some way nga kanang hala am I not doing them a favor kanang dili din ni okay para sa ilaha nga branch out pud ko og other content which mo to'y biggest gyud na naka-contribute sa kuag burnout kanti kay dili
dili na ko gusto ba nga mahimog kung kanang usara. Kana ma-box ka sa Oo ba? Mm. Oo kay I also want to wear clothes and then show it to people. Oo, Like, gani. nga na good pero kanang lahi day na sa ilaha og approach ako mo na sila nga dili kay ngani sa una nganong light na yung content and all. So dito na nag-start nga nagahiatus ko ba kay kanang medyo sa una man good guys kay comments good kay like it's not what I expect yun if mag-post ko og bag-ugol nga content kay di ba pag mag-skit ko kay hala funny you're so funny like pwede buhat pa kag bago inana ba pero kung mo branch out kag lain nga content like different na content like a day in a life you say ano dili gyud na mo patok sa imong general audience kay dili ang kana nga something good na gina-expect sa imo. So diha na mahug nga mura na noong kag robot, di ba? Tas kanang unsay tawag ani kaning people pleaser biya ta. Tinuod. Always and forever. Tinuod yun na siya. So like kung unsay mabasahan nimo sa comment section, kung unsay mabasahan nimo sa other people about you or kung unsay madunggan nimo about sa imo kay imo jud ala so dili di sila ganahan ana sige magbuhat kog ingon ani pero harmless good ang pagbuhat or pag-create nimo og like other content. It's just that dili lang gyud siya kanang default na gina-expect gyud sa imong audience, right? Siguro karon di mag ano ka si tawag ani mag di ba therapist ka and all na ka mag-stress ka Unpaid sa therapist. mukalit nang katong nikalit lang ta og sayaw nag-dance jud ni dance kaayo daghan jud nagingon wala sila kaila kay Kenti ano si Kenti man na wala lang siya frog ha This is me, you guys. so moto niya mong naisip pud na ko nga ikaw kung istoryahan about ano ba kay like ingon about sa burn and like I think dili lang pud ni siya mag-apply sa ato agong experiences. How about sa school? Naka-try na ka maka-fail og burnout sa school? Kuan sa school, I don't think so nga marag naka-experience good ko og burnout sa school kay mabantayan maguna ko nga ang reason nga ma-burnout ko kay kanang perfectionist jud kay ko ba like if you listen to my podcast gali kay mag common occurrence jud na every episode kay mag I talk about it but even slightly nga perfectionist jud ko nya basta magud na ako perfectionist na moments kay mag-create ka ng stricto kay ko sa kong sarili ba. Kaya mao man na siya ang reason for me nga maka-burn out. Pero sa school dili ra ko yung ana kay wala lang like especially sa college murag gitangtang lang jud ako ang ako bitong kanang sa una mo good kay kanang murag ganahan jud ka na mo achieve pero sa college kay murag wala ra jud ko yung gina-pressure sa akong self like dili ra ako perfectionist basically sa school like other people kay murag mo aim jud sila for like perfect scores and kanang murag Latin honors na kanang the highest level jud which is good pero for me murag dili kay siya nako main priority right now and so medyo wala ko'y perfectionist tendencies kay wala ra man ko'y gigukod na something and that's why murag dili ako ma-burn out sa school ba. I think sa kuha kay I experience burnout siguro pag sulod na akong senior high. Kay I was always di ko anpod kenti ba kanang dapat at least ma-honor lang gyud ko. Kay you know sa una tong gamay pa ko I'm so hungry gyud o sa kanang academic validation o Really? validation from the parents like sulti gyud ko tinuod guys dili man gud kay ko pansinon sa balay so like I need to make or I need to achieve something good in order for them to see and hear me ba ana good nya ang nahitabuan ni so na repetitive siya ba so every sugod elementary hangtod sa na high school ko kay medyo na ko ma-honor kahit man lang top 10 ko or top 9 nya muhilak gyud ko basta dili ko makaabot diha like makasulod man lang something nga na and dili gud siya healthy dili gud siya kay like grabe stressful na kagamay pa nimo pero wala pa yung mga edad na ko ato na stress na ko tungod lang kay dili ko ma-honor Milk tea pa ka before. nag-milk tea pa ko before Milk tea pa ka ba yun? bugua ka ano di ay so mo tuno nya dili man siya enough gyud nga ay kana ganing mingon dayon ang imong parents na ay kana lay mo nakuha ang uban man gani ang anak man gani ingana so diha manggikan gyud ang like ang stress di ba ang burnout baya kay isa sa mga kuan po na mga causes siguro po na kay ang stress ba stress. di ma-stress sad ko doy kay ako mga classmates no mga hawd kay mo basa ang AIEO 0.1 seconds ra nila basahon niya ko 5 seconds pa sige mga
consonants, Ah. may nga na ba? Uy, Ginoo ko niya, paspas kay sila mo ka naman. Ay, naadji ko an ba no? Pero bitaw niya, thankful man pud ko kay mura siya somehow good naka-benefit pud sa kuha. Kay paspas mo kung basa ron. La! I don't think ay paspas kong basa pero di ko paspas mo sa boot. Ana di ay. So lahi ang paspas mo basa sa paspas mo sa boot. Ana dayon. So mo to siya kanang na-stress ko og taman kay like, 'di ba? Kanang gina-expect nimo nga imong parents good magsulti nga, wow, congratulations out of 45 students na ka sa honors list. Like, oh my God! Nangulo. Ang ilo jud ingon kay kano long. What do you mean? Kana naman jud akong kaya ana good. And also isa po dito siguro mag-pop up siguro ko sa school before kung gipalit ako ang requirements. Di ba kana kaning musulod ka og school and then mag-enroll ka and then tagaan kag piece of paper sa teacher na mao din ni ang school requirements nga need for this school year. Actually dili ko palitan ana. Oh, so kanang mangayo jud ko sa ko ang mga classmates clearly. O kanang ang ako arang ang ilalang paliton sa kuha is notebook. So kanang for the whole school year need you ko mahimong resourceful. Ana god. So like wala man kay koy makuha na validation sa akong parents no or dili kayo ko kanang apuya na ani oy. Pagka senior high school kay dito ko first time nakakuha og 73 na grade and wala ko nahilak. Niana ako okay. Ano lang. It's like mura kong nag-rebelde ato na time ba kay bulakbol jud ko grade 11. Sige, bahalag lagig 60 pesos na ako ang kwarta ato. Basta mo ato jud ko og mall. Really? Para lang gyud malingaw. I think dito ang nagsugod ba na tanan gud gani kakapoy sa school kay di ba repetitive ba yato nga always lang gyud magpa-honor. Pero wala kay dili gud nimo need makuha og something in return, but it's different yun when na-adjust support nya naapoy kana ganing makuha nimong efforts ba makita gud gani nga nagtarong gyud kag eskwela nagaingon anak ka na rewarded ka ba sa something nga gi-work on nimo for siguro 9 to 10 months nya every school year baya na di ba? So mo to sa siguro makaingon ko sa school setting nga burnout karon sa college kay dili ko maka-feel og burnout kay I think there's always ganap every day. Mura gid ang feeling kay dili filler episode, di ba? Kanang naa siya may tabo every day siguro sa school. Like kanang mas ganahan ko karon na moadto kog school pero unfortunately nako diri. Pero bitaw kanang katong last year kay nag-school man ko. Kanang everyday ba kay maka-motivate mo school. I'm seeing new faces and then naadjay ganap pirmi na mag-study together and all like kanang it's something nga mao jud siguro ni ako ang need no kanang makasabay lang gyud ko to study. Kay kung karon di naman ko maka-feel nga need pa na kog any validation from my parents. I think ko ana lang for myself. Basta mawala ang pressure no kay murag mawala man jud ka ay mulayo ka sa tendency of being burned out if walay pressure. Real na ba yun na siya? Like, Real ba yun na? Not just from your parents but gikan bitaw sa imong self. Nga na murag kay like mo balik ko sa akong pagka-creative as a creative ha. One of the perfectionist side sad nako nga kanang ma-burnout sad ko kay kanang namagugoy tendency nga ganahan ko consistent jud kay work bitaw ko. Like ako ang content if imong i-check ang ako ang content I upload. always check your content. What do you mean? Ay inaasa ang content ang timing bitaw na every 4 days jud na siya katik. Like every 4 days jud na siya. Unya sa una kay kanang murag strict bitaw kay ko sa akong self nga kanang hala third day na unya wala pa ko nakauna og content dapat magmaang siya matarantar ba nga hala wala pa man ko naka take of makurad nang so mo na siya nga kanang naadjud ko constant pressure bitaw nga oh my gosh pagka fourth day I have to upload another so mo na siya nga ma-burn out sad ko ba kay if makamiss ko og like day na dili ko ka-upload kay mo na siya murag kog matarantar nya murag mawala bitaw ang joy of uploading kay you should be uploading ba kay you like what you're doing or kanang you're making videos nga maka-connect ang everyone so like that should be why you're uploading nya
naabot mong good sa point na murag akong gina-pressure akong sarili nga dapat you should be consistent every 4 days mag-upload ka kay dali na lang gali kay magama og TikTok video din dili pa jud nimo magama wala siya mga pressure bitaw sa buhay niya ang ending ana kay mo na mo burn out murag di Actually, na ako kaganahan ang na-learn mabuhat. ana Kenti is kanang ayaw gyud pug sa imong self if you don't feel like it. Exactly. Like kanang don't force yourself tinuod to man na do something you don't feel like doing it. tinuod like karon kay medyo dili na kay ko as strict as sa akong sarili and I would say na murag mas lasad ko mo prone sa burnout kay sakto mo gusto yung moingon nga dapat dili nimo pugsa imong self like you should kanang dapat compassionate bitaw ka sa imong self and mas graceful ka sa imong self you allow yourself to rest yung ana ra gud na siya Allow yourself to rest yun. Mao po nang isa sa mga rason nganong dili jud kayo ko naga-post guys. If I don't feel like funny moment ni siya, di gyud ko mo-post. nga dili nimo pugson Oh, like, mo na kanang, atong difference it's kaya so, like, oh. it's so sad mo kanang, sige daw, like, wala ko in a mood, tapos mabuhat kong skit funny. oh Dili ko malipay. mo translate jud sa facial Sorry, expression no, like, force, jud kayo siya makita baya, like, obvious baya jud kaayo. yeah I think mo na siya ang ato ang I think mo na siya atong differences that ako jud gitry og work on kay ako bitaw pugson jud ako tik like mangita jud ko og paraan nga dapat maka-upload ko like Twitch jud akong ay ba pero that was before kay karon medyo gina-practice jud bitaw nako kay wala kay bugat siya sa pamati nga kanang magpinugos bitaw imong pag-upload niya kapoy sad siya uy napa ba ako pag-eskwela napa ko yung mga everything so mo na siya kapuyon ka ma-burn out ka murag mawala ang joy of what you're doing. And I think siguro it's important you guys to know nga to slow down, to take Yeah. things slow ba kay kanang I think wala joy fun gyud ang pagiging fast gani kana ganing i-instill nimo sa imong mind nga kanang hala I need to do this, I need to do that kay siguro isa po sa tendency nga nung we think things are so fast kay kanang na compare na to ang selves sa Yeah, others that's nga kanang true. ilahang lahi man gud ilang path guys and we don't know nga unsa pud ilang kaagi ba. It's important good gani nga kana ganing we should learn gyud nga kanang sa atong sarili lang gyud this time nga mag-focus ba nga things aren't supposed to kanang move fast good gani. Kay wala jud ang joy sa fast. Yeah and like in addition Unless buang in addition sad sa ingon ni Katik na murag you don't compare yourself to other people kay lahi-lahi og past nasad ko na realize tik na ayo sa di compare imong self sa imong self wait let me cook let Kenti cook. kay katubi tawong ana mo gud siya 2022 ko nag-start sa akong skits na videos di ba na murag paspas kayo ang ako ang growth ato kay murag it's doing so well ba unya the same skits that I'm doing pagka burnout mo ko last mga January so like this year mga January to March na burnout kay ko nya sige ko ako i-compare akong self sa akong old self like sige Uy, oh, real ba yan no? Real ba yan no? sige ko ingon before na ano man to akong 2022 na self be kay murag kaya mo kay na ko nga murag na ko original content all the time and like I can na ko gana and then that's what that mo na ko na realize before mo na ko na realize now na ayaw i-compare imong self sa imong old self kay different jud na siya og circumstances let me cook katubi taw sa 2022 that na, nag-think bitaw jud ko like nag-think jud ko ba nga unsa may difference right now and before nga it's the same formula sa ako ang content creating pero di jud ako siya mapugos nga murag naa jud difference but if you think about it lahi-lahi mo nag circumstance sa 2022 kay second year pagud ko ato di pa ko busy sa school unya kanang katong bago pagud na ko nga sketso like daghan jud kay kog choices of original content na pwede na ko gamiton pagka 2024 maora nga same formula syempre like maglisod na jud ka kay nagamit na nimo ang mga videos and on top of that nasad ko school so like akong githink ba nga ay uno nga kanang masisud man day karon kay gamini thesis na ko sa kong third year so murag dili bitaw kayo it's not healthy nga imong i-compare imong self sa when you were peaking or sa imong past self kay mao na siya like ayaw lang siya buhata kay ma-burn out ka or kanang ma-feel bitaw nimo nga basta dili siya maayo guys Kaayo, ayaw siya no? na experience na mo na na-experience ko na, i-compare ko na kukuha ang sarili now sa before, like, kanang, asa siya kakuhag drive to make the contents every day. Like, kanang, asa na naroon, like, kanang wala na sa kuha. But then again, I realized nga kanang, I'm growing up naman good oh guys. di ba lahi na siya No? nga circumstance It's different na gyud when you Mm. grow up. Like, looking back, I think she's funny, she's a kid man. Literally, a 15-year-old me Mm. na nagabuhat gyud og videos every tungod lang kay daghan kog naobserbaran sa classroom Mm. mo nang nabuhat nako ang skit pero like thinking
about it right now, daghan naman gud kay ko ginabuhat aside sa kanang Mm. sitting down sa kwarto making skits and kanang editing. Nanapod ko school, tama ka, na Ah. school, na work, like aside sa kanang 'di ba unsa ra may atong buhaton sa una sa high school kanang eskwela ra uli nya lahi naman ron kay kanang after pa noon sa klase na pay activity nya quiz dayon nya exam dayon, 'di ba, different lang yun. Mao nang dili gyud ta pwede makaingon nga ay nagbago na gyud ay ka, like in terms of kana ganing sa ingon ana nga butang nga kanang you're different karon Mm. kontra before, because wa pa ko'y buot Mm. sa una, to be Mm. honest lang. Lahi And lahi then jud, mm. and also kaning isa pud sa mga circumstances, I think mauwaw na ko karon guys. I think nagka-conscious Oh na my ko, gosh, like really? feel na ko dologon na ko ti. As Ana in? real kayo As kanang in, like, ma-feel mo feel nga. na ko nga I'm a girl. Kay kum ay ani mo sidetrack ta. Actually mo ang isa pud sa mga rason ngano dili na pud kay ko nagabuhat og skits. Di ba pag tanawon ko nimo sa mga skits kay lalaki. Mm. Even now my clothes lalaki Ah, kayo ah, manong. kanang- Uy, nya same pa jud. ah, ah, Ana di ay ah. kanang kuan kanang isa po na sa mga butang anong na question sa kuha ba nga kanang lalaki ka or babae. Ah, really, Always really? yun na. Like sa comments, Oo, ano? like lalaki ka or babae unsa man ka nga na good, which is sa kuha good sa una I think somehow mura ra siya kanang yaga-yaga sa kuha na question, but to be honest karon thinking about it always kay makaingon ko nga lalaki ba jud ko or unsa ba inga ay or babae ba jud ko or inga na kay di ba wala kay koy features sa babae ba. Oh, So okay, like okay, kanang okay. mo to'y isa pud sa mga rason nga murag medyo na burnout sad ko kay imbis tanawon na lang ninyo ang video mo comment pa gyud mo sa ko ang lawas ana good, or mo comment pa gyud mo about sa kanang unsa ba ko lalaki ba ko or babae ba ko Mm. ana ba. So mao to, and karon kay I think siguro mo balik og skits di na siguro pareha before. Siguro karon na kanang according sa kanang gusto gud nako magpalipay og tao. Mm. Pero as much as gusto na ko magpalipay sa tao, gusto po ko malipay po ko sa akong gibuhat. Yeah. Diba? Yeah, that's so true. Tinuod Diba? yun na. Mm. And I think this only kanang dili kani lang mag-apply sa tua, pero siguro sa atong mga listeners na dapat kanang do something nga kana ganing what makes you happy, na always jud na i-prioritize jud mo ang self ba. Mm. Mura gug sa eroplano day nga mosakay kag eroplano di ba ingnan jud ka sa flight attendant nga bago ka mo tabang sa lain na tabangan sa imong kaugalingon, Mm. which siguro dili lang sa eroplano gud mag-apply, Mm. mag-apply jud siya in general Mm. nga kanang look out, tama ba, look after yourself. Yeah, yeah. Kay kung dili ka mo look after sa imong sarili unsaon nimo Pag look pagkuhan after sa sa- uban. uban You yeah can't pour from an empty cup. kaayo. So like kanang kung ma-burnout ka unsaon nimo pag-create for others, Mm. di ba? Or pag kuan work for others or work kuan kung dili stop thinking about others siguro mo na gyud na. Like sa last episode na mo ni Kobe nag-talk about me about kanang imposter syndrome ba, and it's ang amo apong giingon dito is kanang ayaw hunahuna lagi ang reaction sa others kay Yeah, kanang tinuod unsaon yun na. man na nimo ang reaction sa others if dili ka mangutana sa imong kaugalingon. It's kanang unang stop na gyud ang people pleasing Yeah. era nimo. Yeah. Diha na gyud ka like diha na mag-end ba nga kanang in order for me kana ganing kanang natural lang nga mag-flow ang mga butang Mm. kay ayaw pag tan-aw jud sa uban. Mm. Kay I think siguro diha na gyud ta makaingon nga Mm. are you doing this for yourself or are you doing this for others? Mm. So mabuhat siya inga na ba. Pero sa tuwa kay sa mua guys, we're always doing it for you. Kay mga content creators man ni. Pero at the same time karon maguna-una sad pod siguro may sa muang self bago na Murag mo- ang balance bitaw na you're Yeah. doing it for kay dili jud siya mo work if you're just doing it Mm-mm. for Well, the algorithm bitaw or like for the statistics. Dili kapoy jud kay siya like kanang murag commodified kayo ang imuhang Kaayo. paggama og content kay basta kapoy kanang usay kotas nga murag Gani, no? dili siya joyful like murag jud siya chore. pugos jud Oh, kayo pugos siya. jud siya. Pugos jud Which siya. is kanang something nga sa kon Maka-burn sarili out man maka-burn out. giundang jud ako siya 2023 nga anak ko nga dili gyud ko Magpuyo. mabuhat og usa ka butang kung dili gyud siya
makapalipay sa kuha Mm. or unsa man sa kuha ba kanang maka-benefit, maka-satisfy ana ba kay kanang unsa man ako ang uban og wala din ako giuna Mm. akong kaugali. Mm. Hala, nag-meme si Idol. OA. Pag na Mr. DIY ako ang Mrs. OA. Grabe ang Just me ubo. daw. Ana di ay. Unsay piece of advice na matag nimo sa listeners nato about sa kanang ganing Burnt nag-experience sila burnout. Kuan, ang pinakauna dyan ako na muhulog naman gud siya to one advice. And ang advice kay, you have to be graceful towards yourself. You have to be compassionate sa imong sarili. Dapat na kay allowance of, basta na kay grace bitaw sa imong self kay, for example sa ako before, ma-burnt out ko kay, dili na ako ginaalaw akong self mo pahuway. So like, imong i-allow imong self mo pahuway. That's being compassionate sa imong sarili. And then, ang second side kay kanang, ganahan ko nga ako ang videos before kay dapat uniform siya and dapat kanang oh my gosh kanang it murag vain kay siya paminawon pero kanang ganahan jud ko before sa una ka take na kanang every video bitaw kay mo blow up bitaw siya or mo viral unya ma burnout biya kaging ana kay kanang nakay ginagukod nga statistics ba all the time. So karon kay medyo ang akong way of being self-compassionate ba kay kanang ginaalaw na ako akong self na okay mag-upload kog video regardless of the result kana murag that's an act of grace akong sarili ba kay kanang dili bitaw na ako gina-pressure akong self. So mao na siya nga when you just do these things bitaw na kanang dili bitaw kay ka-stricto sa imong self. Mao na siya nga kanang dili ka ma-burnt out. Murag mo translate mo po siguro na siya like for school. It's nice biya nga kanang ginagukod jud ko kanang murag high scores all the time pero if dili bitaw nimo tagaan nimong self og allowance like even just a small allowance kung pahuway ka or kanang mo allow ka sa imong sarili mo fuck up kay kapoy biya like kutas biya mo na mo burnt out ka. Kayo like So- ganing dili jud ka pirmi dapat mahimong perfect. Ana lang jud like relax like Gamitag R. tagai lang jud imong self og allowance nga mo fuck up kanang be kind lang jud sa imong self be kind lang sa imong self pahawayan mo sarili mo na if dili bitaw nimo gina-pressure imong sarili all the time dili ra man jud ka ma-burn out if kanang tagaan lang jud nimo imong self mo relax tagaan nimo imong self og allowance to relax mo na siya guys dili mo mag kanunay. Kanang mausab na siguro pud ang isa sa mga ma-burnout ang tao kay feel nila kanang pag magkamali sila kay kanang wala na end of the world na. No? Me ako na me na yan me nga Me. kanang Nagkamali ko. ang ako Sige, ang delay na ko. Ana di ay. ang ako ang bitang like manifestation of mali before kay kanang akong video dili mo blow up nga na may ako murag end of the world like matarantar kay ko like oh my gosh unsa man akong buhaton for the next video nga wala naman to ni blow up ako ang video prior this nga nga murag ayaw na siya buhata uy murag Siguro kalala kanang di ba repetitive. If naay mo palya sa imong routine, diha na ka magka kanda ugaga kay tinuod jud kay nga na ko dili na lagi siya. tinuod Dili nga na na lagi siya ko tinuod na pareha sa last na video. So kanang feel mm. mo na diha na mag-stem ang Oh. diha na dapit ang That's why dili nimo sulod ang stress. That's why dili nimo i-pressure imong self kay if self-compassionate ka kay even if mahitabo na nga murag mo palya imong video despite it being a routine if dili nimo i-pressure imong self moingon ra ba ka nga ay okay ni palya siya pero for the next video pwede naman ko mubawi murag ana ba so if dili bitaw jud nimo dili ka stricto sa imong self dili na jud na siya mo result into something as bad as burnout. Real like kanang take things kuan siguro moderately. Ay pressure yourself moderately. Relax Stress lang, yourself relax. Moderately kanang tanan kuan bare ra gud sa kanang muinom ka. Magbalik jud ko na iungon sa every podcast na siguro nga tanan things ba nindot basta moderate lang. Kanang do too much for something nga kanang dili man kayo need og too much. Tinuod. Diba kanang Oh. nindot ra gyud if Tinuod, kaya di po butang pwede nga isa mag-relax. lang. Dili po pwede nga relax ka too much kay Oo, di na po ka mo move. Kanang ayaw pasobra, ayaw sa pagpakulang like kanang Ang ayaw balance, ayaw Jud. diri lang. Ang balance dyan ang Diri every. lang. Yes! Pareha biya may kuan ba yun? Shoes. Ay, sabay beta nag-ano yung nag-ukay. okay. Random kayo no, kana mo sidetrack jud basta mga fit. Ano di ay. Actually, nag-uban mini Kenti. Ako ni git. Wala lay kuan ako guys, walay trapo pero okay Yes, na of siya. course. Well, yes. Well, yes. Sumato siya no, like, unsa pa, I think siguro kanang sa burnout kay ayaw pagstay sa one place. Yeah, No? tinuod. Dili ka Tinuod dapat dyan na. magstay Ayaw sa i-box one imong place. self. Especially if you're a creative, ayaw jud ba. Mm. It's nice na imong ay wait. Nice man nga na akay murag formula.
nice man dyan na siya, but ayaw i-allow nga ka Abusuha nang ba? mauna lang na dyan imong buhaton nga dili na ka mo explore og other creative outlets kay diha man na makuan, diha ka ma-burn Mo out. kanino like kanang kung sa math pa lang kay walay isa ka formula like Yes! daghang formula do. Y Nga pwede equals i-try. mx plus So b. dili siya pwede sa kaning pina-shortcut na formula ay try na to sa pinalong na formula. Nga na good. And Mm. also kanang what I mean sa kanang dili pod sa kanang akong pag-ingon ba nga pag-stay good sa one place, kanang explore things pod na kana ganing I think pag mag-explore ko good ka or magre-discover ka sa imong self, feel na ko mas mag-minus, mas subtrakan ang imuhang burnout ba kay Oh, kanang tinod. once na maka-discover kag mga butang gani nga kanang maka-feel ka nga kaya man day nako ni Mm. wala lang nako gitry before Mm. kay dito naman ko sa nakayanan na nako like naa na ko makaingon ako nga dire ara ko kay kaya naman ako ni Mm. di na ko musulod og laing butang kay dili pa man siya familiar sa kuha dito naman ko sa familiar na naanay repetition kabalo na ko sa formulas Mm. pero honestly sa sugod ra jud ang fear no? Mm. sa sugod ra jud ang fear ang pag-adjust once you get to know nagyod unsay mo ang buhaton or kanang na-discover na gyud nimo 100%. Hi Kobe! Pag-hi po na ko, Kira Kobe. random na kayo. Pagoy pud ko king. Mo ni siya ang last episode. Mo ni siya ang last episode. Tapos siya The episode prior this. real. Anyway, So anak ko nga kanang mo lagi mong people stick to one place kay lagi the familiar feeling ba. yeah. Pero again siguro ang familiar feeling dili ba ka siya maka-burnout sa imo kay familiar Maka-burnout, naman, guys. diba? Kay there's nothing new there. There's Yeah, something onya, new. if- Mali. There's nothing new. If kuan sad, if balik-balik sa imong buhaton like repetitive kay siya, mo feel jud na siya nga mahimo na siyang chore. Like ma-feel Maayo. jud nimo nga mahimo siyang Di ba chore. di ka gusto manghugas og plato? Oh, like, that feeling, balik-balik that na sad. exact feeling Balik-balik na yun, sad, nga mao na pahugas sad. kag plato. I hate. Mawala jud ang Mo na joy. mukhaon na lang ka mag-paper plate. Mawala jud ang joy if like So mukhaon ka karon naka-paper plate. magkinamot ra ako guys, like magpahungit ko ni kuya diha sa mga nasa stall. Kang Kuya Kobe. Mhm. Ano di ay? Pero bitaw no kanang heartwarming ug kaayo karon. Honestly, kanina episode ang makaingon ko nga it's so heartwarming. Same. No, it's candy na good. And Ako na also really kanang- ang therapist na guni na ang vibe ha. niya kanang ako gani ana di ay candy. Ako gani kay ngani pa ko. Ang compare compare sa ay ikaw nga na di ka dili ako adjud kay ngani. Ana di ay. So karon na episode mas So- gaan ka ay. So naay comfort nga kuan nga. Okay, honestly guys, ang ubang episodes kay kanang maglisod kog explain ba na even in Bisaya sa tuang istorya maglisod kog story ba unsay tama nga term unsay nga na ba. Kaning burnout mas daghan magug kay kog experience ani. Yeah, daghan pa kay kog say actually Yeah. unta guys pero Yeah, ang mga Yes, musicians say it diri. now. Ha? say it. Ato siya guys. Lami kay pangutan-on ang mga barbero sa mga atubangan ug unsay lang definition Yeah. pod sa Burnout. burnout. Kay honestly, Yeah, I kay think mas lisod ko. maka-feel sila Yeah, yeah. burnout pag pangit ilang gupit. Actually lisod po na that's why murag as a creative rin siya nga perspective guys. Lisod po ni siya sa mga corporate kay kami nabi may choice to be creative and other choices pero if you're May working corporate kay Lahi na ilang napugsan jud ka nga to lahi be ilang repetitive burnout so like lahi po na ilang way of like being Yeah. burnt out bitaw and like maybe lang way of coping ano. So guys, wala na siya lisod jud ang life guys agi sa Yeah. kuan. So mauto like kanang everything gyud kanang ayaw lang gyud kanang I think manggod ang usa sa mga butang nganong kana ganing ma-burnout to sa katawo kay magunaw na sila. Nganong easy kay sa uban. Oh, tinuod jud na. Pero sa kuha kay lisod lagi kayo sa kuha like Basta wala pa dili- koy ample skills. Tama ba kung Oo. ganyan ample? Oh. Oh my God, nana ko'y vocabulary. Ana di ay, nana ko'y mga skills like ingani, ingana. Pero nganong dili na ko kaya, nganong dali sa I think, lagi jud, sige ra tag I think. Director, editor, i-delete ang talang I think nga madunggan ni mo diri ana episode. I think may mo na siyang 10 minutes day if kanang i-cancel I tanan think. I think, no? Alright. Actually, nami another guest na siya di
Pwede na naman conclusion, best friend. Siya ang mag-conclusion for us. Pero bitaw, kanang ang burnout treat it as something nga kanang dili pud negative good. I think na burnout ka because you did Pwede sa siya, wake up call bitaw na murag. Ma-realize mo, ano naman ni? Use pause. it as a murag way to reflect bitaw nga. Mao din niya akong ginabuhat na bantog stressful kayo. It could be a murag wake up call nimo siya. So dili jud siya like necessarily 100% bad thing, but it is a bad thing, pero pwede jud mo siya gamiton to your own advantage. Paragod sa computer, di ba? Pag masubraan og workload, kay ka nang muna Bubuto. siya nga, the computer is not responding. Bubuto. Yes, Queen, prioritize yourself. Like, kanang kung sobra na kayo ang buhatonon sa computer, baka mo na siya, this computer is not responding. Yes, take your time to load. Kay dili naman niya kaya. Kay, I think, i-apply po na to na sa Sa atong self. selves. Kay kung ang computer, kabalo Bubuto. siya mo, ingon nga, pasa Queen, ayaw sa karon kay Oh, I'm not responding to anything. yun. Dapat ikaw sad. Dapat ikaw pod. Kay kapuyon pod, I think siguro tanang tao. Apil na ka, tao man ka. Tao Yes! na kenti. So mo na to siya no, like Thank you very much, guys, and thank you for having me here. and also follow Ambulance guys, siya ang nag-create sa tanang artworks na every episode na makita ninyo guys, angas jud kaayo. So follow Ambulance, my friend, my beautiful friend, I love you. And also follow Katikaran guys, kay na Ginoo ko nagunsa pa ta diri og di man day na ninyo i-follow. I-follow ninyo sa YouTube, TikTok, Instagram and Facebook. Mao na ni siya guys no, diri na lang ta kutob. Undangan na nato ni Dam. Yes. Kay Wa na nalipay ang magdaan mga pa tao mi, diri. Mamalit pa mi og anything. Wa na sila nalipay, abas na Mamalit kayo ang mga babae ba. Ay, real. Mamalit pa mi og unsa mo ang gusto paliton sa likod. Ana di Yes! ayun. This is Katik, you're amazing, addicting, dili masugo na internet happy, and this is Katikaran. Kung asa magstorya ta sa dili na to problema. Yes.